Mga viewers, paminawan ninyo ning pagtuo sa simbahan nga gitukod ni Ellen G. White kung unsa ka ingrato ngadto kang Santa Maria. Atong paminawon, tubagon tani ato ning hatagan og komentaryo. Nakita ko na daghang salamat Maria. Kini siya nga pagtulunan wa ni gitudlo ni Ginoong Hesus nga magpasalamat ta ni Maria. Kung mismo sa mga apostoles wa tay makabasa sa ilahang mga sulat nga naa dito, salamat Maria. Wagit. So kana ka pagtulunan baka. Pero dili dautan nga magpasalamat ha sa mga tao nga nitabang nato. Pero kung sa may natabang ni Maria nato, kasama ra man na siya sa ato ang tao ug sulugoon siya. Tama nimo kung katawhan ka sa Ginoo, sugoon kay kas Ginoo, katawag ka og sulugoon. Mao na nga, liber ko nga magpasalamat ni Maria. Asa ko magpasalamat? Dito ko magpasalamat na nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kalibutan, ug nagbuhat sa tao, o naghatag og pasaylo sa sala sa tao. Mao lang ang Dios nga mao si Ginoong Hesukristo lamang. Wala na ilain na kong pasalamatan ang tulo ka mga persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Atong tagaan o komentaryo mga kaigsunan. Kining klase sa tao mo ni gitawag og wa mo gamit sa iyang logic, kanang insaktong panghuna-huna ba. Dili daw siya magpasalamat kang Maria kay dito siya magpasalamat sa Trinity, sa Father, Son, and Holy Spirit. Mga kaigsuonan, dili baya moabot ang ikaduhang persona nga si Kristo nga nahimong tao kun dili gumika ni Santa Maria. Ug diha kang Santa Maria nahimong tao si Kristo, ug ang lawas ni Kristo nga gikuha niya sa iyang inahan, sa iyang pagkatao, gikuha niya kang Santa Maria, mo'y iyahang gigamit didto sa paglansang sa cross aron kita maluwas sa atong kasalanan. Matod pa sa Hebrehanon 9:22, kung way pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ug matod pa sa Hebrehanon 2:14, ang mga anak nakaambit sa dugo ug unod sa ilang ginikanan. So si Kristo nakaambit siya og unod og dugo sa iyang inahan nga si Santa Maria. Ug mao nay gipasalamatan sa usa ka Kristiyano nga migamit sa insaktong sentido komon. Dili pareha ni ining maong membro sa SDA nga nagpahiwatig nga laban siya sa kaaway sa babay. Sumala sa Genesis 3:15, dunay panag-away sa babay o kaliwat sa babay o kaliwat sa yawa. Ug sumala pa ni Santa Maria sa 1:49 sa Lucas, sukad karon ang tanan kong kaliwatan magtawag kanako bulahan. Magday kang Santa Maria ang iyang kaliwatan. Pero kining kaliwat sa bitin, di ni ka mao magpasalamat kang Santa Maria. Mao na mga kaigsunan nga makita ug magpahiwati gayud kinsa ang kaliwat sa babay o kaliwat sa yawa. Ang kaliwat ni Santa Maria, kanunay magpasalamat kaniya tungod kay diha kaniya nataw ang atong manluluwas. Kining tawhana sama ra ni sa usa ka nakakaon og bunga sa mangga. Pasalamat siya sa bunga nga tamis kayo apan iyang gipanghimaraot ang punuan. Pasalamat siya kang Kristo nga bunga ni Santa Maria sa iyang tiyan, apan kang Santa Maria iyahang gisalikway. Mao ni ang mga taong way batasan, ingrato. Sunod na pod mga kaigsunan, daghang salamat.